Kaming mga sundalo panahon ni Aguinaldo, 50 centavos ang simana nga sweldo. Wala kami problema, wala kami reklamo, kay di pa man uso ni ato ang pagbabae o bisyo. Apan wala madogay nagubot ang among grupo, kay kalit nga nagkodita kini si Andres Bonifacio. Isulong na mo ang katsila nga gobyerno, aron nila makita ang among pagka-Pilipino. Wa mi makahimo kodita ay napatiyas, unsaong sundang lang intaon ang among armas. Wa mi reinforcement, nag-iyahay lang miglayas, sa sok sa balintawak mi suksok mis unas. Ikan adto milihok na ang tanang kalungsoran, nainkwentro sa Rio del Pilar, ni Alma ang Ilocania, sakop ni Digo silang nagkumbati sa Batangas, pando ni Kapitan Malvar. Pilipino, wag yun tao'y daghanan, tungod kay dunay daghang sip-sip natong kababayan. Gitukan ang hideout sa among katipunan, napatay si Bonifacio, kaming uban na court martial. Nitakas ang Amerikano, napildi ang katsila, kami gihatagan sa Commonwealth nga pagbangga. Apan wala madugay, nadaot lang kadto, tungod kay mi sobra ang batasang politiko, tungod kay mi sobra ang batasang politiko.